19 ka mga minor de edad na rescue atol sa curfew dito sa dakbayan sa Talisay. Atong paminawan na detalyes mo ang report. Gabriel Bunhok sa Super Radio. Super Gabriel, pasok! Miabot sa 19 ka minor de edad ang na-rescue sa kapulisan sa dakbayan sa Talisay sa pagpatuman sa curfew. Uban sa kapulisan mao ang City Social Welfare and Services o GAD Focal sa barangay. Ang curfew gipatuman diha duol sa merkado sa Tabunok. Na-rescue ang mga minor de edad nga nag-edad og 9 anyos ngadto 17 anyos. Matod pa ni Police Lieutenant Colonel Efrem Paguyod, hepes kapulisan sa Talisay nga giuna nila sa pagsuroy ang merkado sa Tabunok. Human sila nakadawat og reklamo sa manindahay nga pangkawaton ang ilang mga tinda. Lakip nga subay sa otoridad ang mga imnanan sa lugar nga tapukanan sa kabataan. Gipasabot o gipaubos sa lecture ang mga na-rescue nga kabataan dayon ang pagpatawag sa ilang mga ginikanan. Magsugod ang curfew sa Talisay alas 11 gabi ug matapos kini alas 4 sa kadlawon. Kini si Super Gabriel Bunhok sa GMA Super Radio DYWS. Dapat totoo.